ikatulong misteryo sa kahayag, ang pagsangyaw sa ginharian sa Dios. Miingon siya, miabot na gayud ang panahon nga maghari na ang Dios. Busa, hinulsuli o biyai ang inyong mga sala, ug tuuhi ninyo ang maayong balita. O Maria, inahan sa pagpaminaw, igampo mo kami. Hinaot nga ang among mga pulong